For today's video mga karubin sayo sa kabuntagon ni mata kay mong adtog dagat o di ring dapita mga karubin kay maghatod ko sa akong kuya dito sa dagat kay maadto man sila. So ako mga karubin dili man ko makagihod kay moadto ko ug manlaba ko sa balay. Karubin nindot jud kaayo ang view pag sayo sa kabuntagon diri sa amua. Mao ni mga karubin na ara si Whitey nagpa-view ra dira ug among bitbiton ang pambot diri mga karubin paingon sa dagat ug layo-layo manggod karon mga karubin kay hunas man dako karon. So mao to mga karubin anyway ni change dami dire. Bugat-bugat pud ang among pambot diri mga karobin kay dako-dako na manggod kaysa sa una. Sa una jud mga karobin sige mi ka kuanan og tubig kay gamay jud kaayo ug mao ni mga karobin na dako na jud og bugat pa diring dapita mga karobin mo adto ako mga duha ka kuya didto sa dagat kay manibay og panglambay. Excited na pud ta ani mga karobin kay makakaan na pud taglambay ani kanang mga gagmay ba kay dili na pud na maibaligya akong gagmay. Kung ito mga karobin kay andag ko ay maibaligya ay para makapayat mig bugas. So diring dapita mga karobin mo adto sila dagat mga karobin ako dili ko makagihod kay manlabada ko sa among balay. Agon mga karabin mao jud diri ang view mga karabin nindot jud kaayo mao ni daghan gani nag-exercise diri ba kanang magpanapanaw sa sayo sa kabuntagon diri sa dagat. So mao to mga karabin kay nindot jud diri mga karabin kun dili magbagyo-bagyo. To mga karabin paingon na sila sa dagat ug diring dapita nagpabilin nako diri mga karabin sila didto magpatuloy didto og panguha og kuan mga karabin kay manguha man gud dito man yung manibaw ba kay gitaan man gud nami ang pokot ako dili ko kakuban karon kung mao to mga karabin nagjaging-jaging na lang ko diri. Magmahay diri mga karabin kung makaalay mo diri sa among lugar mga karabin kay hawag jud diri ang dagat mga karabin ug dili jud mo magmahay basta dili jud mo magmahay. Oh, mao to mga karabin dako kaayo ang san ba mga karabin sa kabuntagon. Dapita mga karabin mao ni akong update karon mga karabin naghatod ko nagsundo ko ug mao to mga karabin kay maadto lagyan duha ko ka kuya dito sa dagat. So mao to mga karabin gigidhan ko gialsahan ko sila pambot kay bugat man gud ang among pambot. So mao to mga karabin do nice kaayo ang view. Sana po ay ligtas sila dun mga karabin at sana maraming huli sila na lambay o mao to mga karabin mao ni akong update karon mga karabin diring dapitan nagkuan ko sila mga karabin gihatid ko sila sa dagat. So mao to mga karabin diri ra ko kutob. Thank you for watching. Please like, share and comment section dyan sa baba. Hanggang dito na lang.